truth and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. At hindi na ang mga balita ang nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mayor nga dunay warrant of arrest sa kasong murder. Giaresto sa Davao o gibiyahin na sa Central Mindanao. Haji nga kanhi barangay kagawad. Gipatay sa Basilan. Sa detalye sa itong mga balita, giaresto sulod sa usa ka hotel sa Davao City ang mayor sa Pandag, Maguindanao tungod sa kasong murder. Gidala sa ospital ang mayor kay gibati kini og paghuot sa paginhawa. Pero karong adlaw, gidala na sa CIDG Barm ang naaresto nga mayor ngadto sa Central Mindanao. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gidala na sa Cotabato karong hapon lang sa mga personahe sa CIDG Barm ang mayor sa Pandag, Maguindanao human makagawa sa pribadong ospital dinhi sa Davao City tungod sa paglisod og ginhawa dihang giaresto kini nitong Sabado sa hapon. He's complaining na yung nanginikip yung ban, yung tip-tip niya, nahihirapan siyang huminga. So, as part of his right, dinala namin siya sa ospital, assisted naman natin, fully assisted ng personnel natin. Si Mayor Toy Magundadato ang kasamtangang mayor sa lungsod sa Pandag kinsa dunay kasong 2 counts of murder. Subay sa report sa CIDG Barm, pinasikat sa usa warrant of arrest na aresto ang mayor sulod sa hotel sa nagkahiusang puwersa sa mga pulis sa CIDG Barm, CIDG 11 ug uban pang law enforcement agencies. Coordinate lang sa amin ng CIDG Barm for the execution of a warrant of arrest against the mayor. Ayun ang instruction kasi sa amin, whenever na yung isang unit ay lalabas ng area of operation nila, so magka-coordinate sa counterpart na same within the same unit lang. Kaya nag-assist lang po kami sa, pero yung ano dyan, yung OPR talaga, operation na may in-charge is yung CIDG Barm. Dugang ni Police Lieutenant Colonel Jovet Colaway ang acting regional chief sa CIDG 11 nga wala na makapalagpa ang mayor sa giisyo nga warrant of arrest batok kaniya. So far wala naman kasi acknowledge sa Manila yung warrant of arrest. Ando naman yung mga lawyers nila. Smooth naman yung pagsaserve ng warrant. Ang kasong murder batok sa mayor, gipasaka niya tong tuig 2010, kini may kalabutan sa pagpatay sa magtiayong Abdullah Canapia Ligawan o Lalang Ligawan niya tong Oktobre 7, 2010, dito sa Puruksays, Barangay Sinakulay, President Quirino Sultan Kudarat. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe! Haji nga kanhi barangay kagawad sa usa ka barangay sa Lamitan City, Basilan ang gipusil patay sa wala mailhing armado. Padulong unta sa usa ka hearing sa kaso sa iyang pag-umangkon ang biktima sakay sa iyang motorsiklo dihang gipusil patay kini. Anyang report ni Grace Alcunaba. Padayon pang giimbestigahan karon sa Lamitan City Police ang pagpusil patay sa usa ka haji sa Islam dinhi sa Lamitan City, Basilan. Wala pay natukoy nga suspect ang kapulisan sa kamatayon ni Haji Jimmy Talamon Tubo nga gipusil sa wala mailing suspect dito sa boundary sa Gubawan Bridge, Sengal, Lamitan City, Basilan Province niadtong Huwebes, Setyembre 8, 2022. Si Haji Tubo, 59 anyos ug kanhing barangay kagawad sa barangay Lumuton nga sa kuprausab ding lungsod sa Lamitan. Sa inisyal nga investigasyon sa Lamitan PNP, nakasakay ang biktima sa iyang motor padulong sa usa ka meeting. Aron husayo ni Haji Jimmy ang problema sa iyang pag-umangkon. Apan pag-abot sa Gubawan Bridge, kalit kining gitaparan sa nakamotor nga mga suspetsyado ug gipusil kini sa iyang ulo hinungdan sa iyang kalit nga kamatayon. Kutob karong taknaan, nag-aimbestiga pa ang Lamitan Police sa motibo sa kamatayon ni Haji Jimmy ug aron ilhon ang mga suspetsyado. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe! Patay ang usa ka personahe sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP
Human magbangga ang gimaneho niini nga kotse sa usa ka pickup sa National Highway sa Dapitan City. Sa Cotabato City, nasamdan ang lima ka mga tao human mibusikad ang gituuhang granada. Ano ang report ni Marvin Revilla? Dead on arrival sa ospital ang usa ka sakop sa Bureau of Jailin Management and Penology o BJMP nga taga Santa Cruz, Dapitan City sa diyang nabangga ang iyang sakyanan sa usa ka pickup ni adtong Sabado bandang alas 9:50 sa buntag sa National Highway sa San Pedro, Dapitan City. Sa report kang ipagawas ni Police Lieutenant Colonel Pilmor Dumagat, gibutyag niini nga gimaneho ni Jail Officer 2 John Garistino Rudas nga residente sa Santa Cruz, Dapitan City ang iyang sakyanan. Paingon si Rudas sa Dipulog City sakay sa iyang gray Honda Beta nga may plakang WDT226 samtang ang kaenkwentro ni ini nga black na Barra caliber pickup nga gimaneho ni Julius Corpus Ibanez nga paingon sa Dapitan City. Gidala dayon si Rodas dito sa Dr. Jose Rizal Memorial Hospital ug padayon kining ginatambalan samtang si Ibanez gideklarang dead on arrival. Samtang dito sa Cotabato City, lima ka mga tawo ang nangapango sa diyang mibuto ang gituwang granada pasado alas 9 kagabi sa Notre Dame Avenue Rosary Heights 2 Cotabato City. Niya itong Sabado, September 9, matod ni Cotabato Police Station 1 Commander Captain Rosales. Giilan ni Rosales ang mga nangaangol nga sila si Parson Matingok Gaplos, Omar Hamaludin, City American, Norafia Oy, o si Mary Joylene Antulan, kinsa nakaangkon og samad tungod sa shrapnels. Daling mirespondi ang mga kapulisan sa naitabuan o gidala sa Cotabato Regional and Medical Center, kon CRMC, ang mga biktima. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Gipang surrender sa mga residente sa lungsod sa Muhammad Adjul sa Basilan ang mga tag-as nga kalibre sa armas nga gikonsiderang loose firearms. Mismong ang mga sundalo sa 101st Brigade sa Philippine Army ang nagdawat sa mga gipang surrender nga mga armas. Anyang report ni Grace Alcunaba. 22 ka klase-klaseng di kalibring armas ang gitunol og balik sa gobyerno sa mga nanag-iya og dili lisensyadong armas didto sa lungsod sa Muhammad Adjul dinhi sa probinsya sa Basilan ni adtong milabayng adlaw. Ang pag-surrender sa mga armas na hitabo human gipakusgan sa kasundaluhan ang ilang kampanya batok sa mga dili rehistradong armas human sa sunod-sunod nga insidente sa pagpamusil sa Basilan nga mipatay sa lima ka sibilyana og miigo sa laing upat ka tawo ni adtong milabayng simana. Aron suportahan ang kampanya sa kasundaluhan, mismong si Muhammad Adjul Mayor Talib Pawaki ang nanguna sa pagtunol sa mga armas kang Brigadier General Domingo Gubway, Brigade Commander sa 101st Infantry Brigade Joint Task Force Basilan. Pinaagi sa usa ka seremonya nga gihimo didto sa Barangay Buton, Haji Muhammad Adjul Municipality, Basilan Province ni adtong Biyernes, September 9, 2022. Ang mga gisurrender nga armas gilang uban sa 16 ka caliber 30mm, 2 ka caliber 30mm carbine rifles, usa ka caliber 5.56M16A1 rifle, usa ka caliber 5.56R4 rifle ug usa ka M79 grenade launcher. Gisaysay ni Mayor Pawaki nga ang mga armas gihuptan na sa mga residente sa nagkalain-laing barangay nga sakop sa maong munisipyo. Ang SALW o Small Arms and Light Weapons, usa ka programa sa gobyerno sa pagkontrol sa paggamit sa loss firearms sa pagmugna og kasamok og kadaot ngadto sa katawhan. Ang mga matag-individual nga mag-surrender og pusil mamahimong benepisyaryo sa mga programa sa gobyerno sama sa paghatag kanila og livelihood trainings, financial assistance ug uban pa nga makatabang sa ilang panginabuhian nga dili kinahanglang mugamit og puwersa gamit ang ilang mga pusil. Gipasalig ni Brigadier General Gubway sa publiko nga magpadayon ang kasundaluhan kauban ang nagkalain-laing local government units ug ahensya sa ilang pagpadayon sa SALW program sa probinsya aron makabot sa mga Basilenyo ang long-term nga kalinaw sa ilang lugar. Nagpasalamat si Municipal Mayor Talib Pawaki sa 14th Special Forces Company nga gipanguluhan ni Captain Alvin Balangkod, ilabi na sa 4th Special Forces Battalion nga gipanguluhan ni Lieutenant Colonel Bernard Samin sa walay hunong nga suporta ug pag-umol niini sa kinatibuk ang kalinaw ug kalambuan sa Haji Muhammad Adjul. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. At tangi
mga nasunugan nga pamilya sa Cagayan de Oro City gihatagan na og ayuda og 34 ka mga kanhi mass organization sa komunistang hutong sa Bukidnon gihatagan og livelihood assistance. Taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now! Is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nakadawat og livelihood assistance ang 34 ka mga kanhi mass organization sa komunistang grupo sa Bukidnon Province gikan sa Department of Trade and Industry kung DTI sa tinguha nga moasenso ang ilahang kinabuhi. Sa Davao de Oro, tag 150,000 pesos nga kantidad sa kits ang nadawat sa mga grupo sa solo parents sa Mungkayo aron makatukod og negosyo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mukabat sa 340 ka mga benepisyaryo gikan sa 34 ka people's organization nga kanhi masa o mga supporters sa communist terrorist group sa Kabanglasan, Bukidnon ang nakadawat og livelihood assistance gikan sa Department of Trade and Industry kung DTI sa pag-alayon sa 88th Infantry Battalion. Ang naisgutang aktibidad subay sa government's whole of nation approach in ending local communist armed conflict usa ka interagency convergence batok insurhensiya. Gilusad sa DTI ang pangkabuhayan sa pagbangon at kinhawa program. Tumong sa programa nga matabangan ang mga benepisyaryo aron dunay kakuhaan og income pinaagi sa livelihood programs. Gidawat sa kanhi mga people's organization ang nagkadaiyang livelihood packages sama sa agri-feed supply, sari-sari store kit, agricultural supply ug bigasan kandidad 2,584,939 pesos. Nagpasalamat ang mga benepisyaryo sa ilang nadawat nga hinabang alang sa ilang panginabuhian.
Samtang sa Davao de Oro, gipangtunulan sab og livelihood kits nga nagkandidad og 150,000 pesos ang Upper Ulip Solo Parent Home-Based Workers Association nga giorganisa sa RPSB Muncayo Cluster 9 ubos sa pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa kun PPG program sa DTI. Gilangkuban kini sa coffee shop equipment package sama sa comprised coffee maker machines, coffee grinders, tables, freezers, water dispensers, insulated kettles, thermos, burners, water containers, coffee beans, asukal, creamer, mugs ug uban pang materyales nga gikinahanglan sa coffee shop. Nahingpit ang proyektong panginabuyan tungod sa inisyatibo sa RPSB team sa pagpanguna ni Police Lieutenant Eduardo Manila. Ang livelihood kit gitagana alang sa coffee shop sa asosasyon nga nakatakdang ilusad sa umaabot nga mga adlaw. Mitambong ato sa turnover ceremony sa mga ekipo si Police Major Ranel Marquezo, ang acting chief Provincial Affairs and Development Unit, opisyal gikan sa DTI ug technical support staff sa PPG. Ang programa nagpakita sa pagpaningkamot sa gobyerno nga matabangan ang katawhan hilabi na ang mga anaa sa geographically isolated and disadvantaged areas congedas aron sa hinay-hinay makalingkawas sa kawad-on. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipasidunggan sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City ang pipila ka mga individual nga nakahimo og talagsaon atol sa Zamboanga siege niadtong September 9, 2013. Usa ka executive order usab ang giduso aron ideklara nga Day of Remembrance ang matag September 9. Anyang report ni Grace Alcunaba. 38 ka mga individual ang gihatagan og pasidungog sa lokal nga panggamhanan sa Zamboanga City ni adtong Biyernes, September 9, atul sa paghinumdom sa ikasiyam katuig nga madugong Zamboanga siege. Ang paghinumdom subay sa executive order nga gipirmahan ni Zamboanga City Mayor John Dalepe nga mideklara kada September 9 kada tuig isip Day of Remembrance. Kahinumduman nga niadtong September 9, tuig 2013, 20 kasundalo, 5 kapulis ug 13 kasibilyan ang namatay sa tulo ka semana nga Zamboanga siege. Gipahigayon ang paghinumdom sa 23 ka adlaw nga pagpangsakop dito sa Veterans Memorial Garden sa Zamboanga City nga gipangunahan ni Mayor John Dalepe. Gihinumdom ang madugong pagsakop pinaagi sa paghatag og pasidungog sa mga fallen heroes nga namatay atol sa 23 ka adlaw nga giyera tali sa gobyerno og mga miyembro sa Moro National Liberation Front o MNLF nga loyal sa ilang founding chairman nga si Nor Miswari. Atol sa maong giyera, girunda sa 500 ka miyembro sa mga MNLF ang siyudad sa Zamboanga tungod sa giingong kapakyasan sa gobyerno nga sundon ang kasabutan sa linaw kun ang 1996 peace settlement nga ilang napirmahan atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Fidel Ramos. Ang Zamboanga siege miresulta sa kamatayon sa kapindusyentos ka mga sibilyan o kadaghanan mga sakop sa MNLF, samtang gatusan ka mga tao ang namakwit tungod sa kagubot. Matud ni Mayor Dalepe, ang monument sa Zamboanga siege nagpakita nga hiniusang mibarog ang katawhan batok sa kasamok ug misalikway sa mga daotang laraw. Ang kasaulugan usa ka testimonya ug pag-ila sa kabayanihan sa mga tawo nga nagsakripisyo aron matapos ang kagubot ug mahimong gawas nun ang Zamboangueños batok sa mga tawo nga dunay daotang laraw. Gipasidunggan sa City Hall ang 38 ka individual nga gilangkuban sa 20 ka sundalo, 5 ka pulis ug 13 ka sibilyan. Bisan siyam katuig na nga nahitabo gikan ang giyera, wala pagihapon na human ang pagpanindot ug pagpalambo sa mga lugar kung diin nahitabo ang Zamboanga siege sama sa Mariki, Rio Hondo, Santa Barbara, Kasanyangan ug Santa Catalina. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe. Nahupay-hupayan ang gibating kagool sa 43 ka mga pamilyang nasunugan sa Cagayan de Oro City human sila gihatagan og hinabang sa lokal nga gobyerno. Ang mga nasunugan sa Proc 13, Baloy, Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City nitong September 9 ang nagpasalamat sa ilang nadawat nga ayuda. Sa mismong adlaw sa insidente, unang nakadawat og pasiunang hinabang ang mga biktimang pamilya sama sa bugas, kitchen utensils o sleeping linens gikan sa Social Welfare and Development Department
sa pagpangulo ni CSWD Officer Ann Tongson o CSWD Executive Overseer Pastor Denver Andales. Dugang ayuda usab ang ilang nadawat gikan ni City Mayor Rolando Clarex Uy o kanhi Vice Mayor Kikang Uy sama sa food box o guban pa. Temporaryong nagpasilong ang mga biktima sa Barangay Tablon Covered Court. Dako ang pasalamat sa mga apektadong residente sa lokal ng gobyerno sa ilang nadawat na ayuda. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong ishare pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!